Mayong adlaw kanatong tanan sa pamilya Saransa o sa mga pamilya Haminal. Una sa tanan, magpasalamat kita sa atong Ginoo sa iyang adlaw karon nga natawhan. Merry Christmas BB Jesus. So no, ako na dahil siya karon. Merry Christmas Jesus. So Jesus nga atong manluluwas. Maayong adlaw natawhan sa imo sa atong Ginoo. O ikaduha, magpasalamat kita sa mga naglumilihok nga kini karon nga mga pagkatapok nato nahimo kini o na successful kita tungod sa atong host family karon nga ang Haminal. So ang sa mga in charge sa tanan-tanan, sa mga donors, mga donations, sa parlor games, sa tanan, sa ato ang maabtig nga tresurera, sa kang Tita Miriam, kang Mama Linda, kang Bibian, sa tanan-tanan nga lumilihok nga kini magmalampuson sa atong abtig usab nga Tiyo Nado, sa mga anak ni Tiyo nga nagprepara, nagprinta sa t-shirt, sa programa, sa tanan nga lumilihok, sa mga ginagmay, sa mga dinagko nga naglihok nga kini nga panagiusa karon na successful kini tungod kay ang atong lumilihok kanunay nagtan-aw, nagtuki, nagpakabana sa daghang salamat nga kini nagkahiusa kita o nagkatipon-tipon sa gitawag kini reunion, di ba? Nagtipon-tipon, nagkahiusa og balik ang pamilya nga bisan todo busy kita sa itong mga sagasa kita nga parte sa kalibutan, sagasa kita nga parte sa Pilipinas, nanguli kita, gawas na ako, wa ka uli. Kaya ba mo gamay, ko ka uli, medyo apigi gamay. Anyway, ninguli kita, unya nagkahiusa aron mahimo gining ato ang reunion karon nga successful. Ang akong topic karon ginagmay lang nga tukion ko gamay ang gamot sa pamilya. Kung unsa gyud ang basic nga importansya sa pamilya. Ang pamilya usa kini kahaligi nga dako kini nga pundasyon. Kung unsa kita karon nga makita nato sa uban ng mga tao sa ato ang mga kabrentihan, sa mga tao nga nagtanaw sa tuwa o unsa pud kita pag-deliver sa ato ang kaugalingon para sa kila, sa pagserbisyo sa katilingban, sa atong leadership sa atong mga trabaho, kana nagsugod kana sa pamilya mismo. Wala ka nagsugod sa eskwelahan. Ang eskwelahan ang pinakauna nga edukasyon nga nakita nato ang una natong ehemplo ang atong mga ginikanan. So mao kana ang atong una nga maestro ug maestra. Sila ang nagtudlo kanato sa mga sakto ug mga dili insakto nga ginabuhat, nga dili angay buhat. So mao kana ang atong tukion karon ginagmay nga magpasalamat kita sa atong mga ginikanan, magpasalamaton kita sa atong mga igsoon, sa mga ginikanan, sa atong mga kaparentihan nga nakakanunay, sa mga angkol, mga tita nato nakakanunay nga sige kita to ang extended family also nga nag-train sa to sa mga gagmay bata. Now, ang pamilya Saransa mga gwapo ug gwapa, of course mga Haminal mga gwapo ug gwapa po, mga cute kayo, mga mubo, mga height, mga gwapo ug gwapa. So karon nakita na to ang pagserbisyo nila sa katilingban. Siguro niyo makita ang pagka-maestra kana nagserbisyo kana sa katilingban. Dili lang kana trabaho, dako kana nga responsibilidad nga nagserbisyo diha sa katilingban. Ang pagserbisyo sa atong kapilya. Sa kada Domingo, dili lang Domingo, sa uban usab nga mga adlaw nga nagserbisyo kanunay sa mga nobena, mga hingana bitaw na tudog wala niyo nakita pero kan nagserbisyo kana sa katilingban. So aktibo ang pamilya Saransa o ang Haminal sa mga serbisyo sa katilingban. Siguro kita
we are built for that, to serve one another. So na kana sa atong bloodline, no? So daghang salamat sa inyong pagserbisyo sa atong katilingban ug sa atong isig ka tawo. Now, sa ato apod nga mga bagong henerasyon, so nakita ninyo kung unsa ang ato ang nag-una sa atoa sa mga bata karon. Tan-awa po ninyo kung unsa ang inyong ikatabang puhon sa atong pamilya nga maabot og kamo na mismo kung kamo na mismo ang mahimong dagko ng mga tao. Tan-awa ninyo ang inyong mga magulang, inyong mga ante o tita kung unsa sila. Himuha silang ehemplo, respetuhan nato ang isig ka tao, dili lang ato mga katikulangan, o mismo ang ato apod nga mga henerasyon karon sa sagusa magrespetuhay kita. So daghang salamat sa tanan nga nitambong. Hinahinay lang ta nato mga pagkaon, mga litson diha, hinahinay lang ginagmay nya ato mga inom, hinahinay lang pud ginagmay. Drink moderately, kaon ginagmay, ato mga cholesterol, ato mga high blood, no, hinahinay sa. Na daghang salamat o ginaot nga lampuson o mabungahon na atong bagong tuig nga maabot. So karon, cheers!